magluwa ako sa kuwang mga tanom kay daghan kay mga kawatan din dapita. Ginagawa mo. Wow. Ubay-ubay na mga kong tanom nga kuan tinanom na to. Ayon eh pagdugang sa mga palaliton sa mga bugas kay mahal kay ng bugas ng palaliton. Yes. Oy ka. Boss. Pwede ko manghulam nimo bugas wala ay malungag sa balay. Mahala ko kay wala ko ikapalit kay tapulan kayo ka. Di ko kamaumumunglay, kamaumunta ko mukaan. Wala pa gani ma-harvest ko mga tanom, wala ko ikapalit bugas. Ako na herbis anay. Nope. Ini mo mga tanong. Kay para ipalit na ko og bugas. Bayan. Wala tuma na kay utian. Oh my God, bro. Dalo man jud ka kay di jud ka pahulam og bugas. Gutom na kaay ko tiya. Bantay jud ka na ako. Kawato ni ko imong mga tanong. Nagsulay, dili mailay atong armas og mga panulay. Sige kay. Dalo man kay ka. Wala jud ko kaon ana. Ari na ka. Salamat na lang. Tapulan, pila na ako sig pangayog bugas. Kandong. Dalo kay kag bugas di ka pahulam. Lah,